Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Let's start our week right mga kapuso ug atong kamustahon ang mga taga Nabunturan ug Maragusan sa Davao de Oro Province. Sa imong buntag, Mayong buntag Sabjil, ato sa timbayaon ng ato mga kapuso sa Upulog Taguluan sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, atong sugdan ang atong simana nga malipayon og full of positivity lang. Bitaw mga kapuso, ang panimalay dili lang Pinoy-anan apan kini ang heart sa usa ka banay. Apan dili matukod ang istruktura niini kung walay karpentero nga magtrabaho. Busa karong buntaga atong kakuhaan og inspirasyon ang istorya sa usa ka karpentero sa Cagayan de Oro City nga si Edward Horilia. samtang say karong online na ang kadaghanan sa mga klase. Kining usa ka college instructor sa San Francisco, Agusan del Sur. Bird Box Film inspired ang gikandak niya nga oral recitation sa iyang mga estudyante. Sounds interesting, di ba mga kapuso? Kana atong sayron, kauban ang instructor nga si Kerwin Membrado. Ug sa Best Talk, makauban at Resi, si Kapusong Pauline Mendoza. Mga kapuso, karong Monday morning, lahi na sab nga pagkaon ang atong itampok sa Cumbira Express. Say kung ingon di ba taog kare-kare, di ba? Karne sa baka dayon atong mahuna-hunaan. Well, gigutom na hinuon ko maghuna-huna say. Tama ka na, Jill. Kay karong buntaga manggod, pinasahi nga luto sa kare-kare ang atong matilawan. Kay lutuan kita ni Chef Jojo Santos sa Cagayan de Oro City ug tuna kare-kare. Mayong buntag mga kapuso. Karon akong sugdan ang pagluto karon sa atong tuna kare-kare. I think this is the first dishes here in Cagayan de Oro. Ako nang gisugdan kani akong gi-pre-cook na daan ang tuna. And then i-fried po nako ang akong vegetable, ang sitaw, talong, and pechay. And then nay ahos, Bombay, asin, black pepper, peanut butter, and annatto seed oil. I-fried sana ko ang sitaw. Pag medyo malapit na maluto siya, isabay natin para hindi siya malata. While nagpiprito tayo ng mga vegetable, sosotay na natin yung sauce ng kare-kare. So, lagyan natin ng oil. Lagyan natin ng bawang. Pag medyo brown na siya, lagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin ng annatto seed. Dandahan lang. Tapos lagyan natin ng tubig. Konting-konti lang. Konti-konti lang pala. I think pwede na siguro. Unahin ko yung sitaw. Medyo maganda ang pagkaluto ng sitaw natin. Matagalutuin yung talong. While iniintay pa natin siya maluto, i-arrange na natin yung pinre-cook natin na tuna. Lalagyan na natin yung sitaw. Yung talong. Ilagay na natin yung yung peanut butter. Lagyan natin ng salt, konting salt. Dahan-dahan lang sa salt. Kasi ang sausawan nito,
bagoong. So kung medyo natatabangan kayo, meron namang bagoong. Tapos lagyan natin ng black pepper. Lagyan lang natin ng pinch. Tapos, pakuluan lang natin siya. Isabay natin yung pechay. Konting pechay lang. Huwag niyong idediretso yung malagkit. Huwag niyong idediretso dyan kasi sa sauce ninyo kasi magbubuo-buo siya. Kailangan, tunawin niyo muna sa tubig. I think, malapit na. Konting-konti na lang. Kita nyo naman, tamang-tama lang yung lapot niya. Okay. Ilagyan natin ng sauce. Mga kapuso, ito na po ang tuna kare-kare. Mga kapuso, back in high school o college days, based na po no sa personal experience, magbuto-buto dyan akong dughan basta oral recitation na. Labi na og index card ang gamit sa pagpili sa teacher. Murag ampo na lang dyan no nga dili dyan matunong sa lisod nga questions. Pero kini mga kapuso, LRJ o lahira dyan po ang gimmick nga gihimo sa instructor sa usa ka college institution sa San Francisco, Agusan del Sur sa pagkandak niya og online oral recitation sa iyang mga estudyante. Kung unsa ka na, atong sayron mismo, gikan kay Kerwin Membrado. Sir Kerwin, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayong buntag mga kapuso sa Mindanao. Sir Kerwin, unang-una, sa pagsugod ba sa online class as a teacher, paunsa ba ka nag-prepare sa imuhang mga teaching methods, ingon man strategies? Throughout my pre-service journey, sir, I have been exposed to different methods and strategies in teaching. Before I apply a certain strategy or method to my class, akong gitanaw ang mga challenges nga gisagubang sa akong mga estudyante. Mao ni ang pinakaunang basihan kung asa ko ni kuha og kusog bitaw to root on planning strategies and methods in our online classes. Og just recently, sir, no, nag-viral ang imong Bird Box-inspired nga oral recitation online sa imong mga estudyante. Paunsa ba ito nimo na isipan, sir, nga pamaagi nga naingon nimo sa imong kaugalingon nga pwede din ako ni ma-apply sa akong klase? The idea emerged because the night before our recitation, Manggod, I rewatched the very famous movie Bird Box on Netflix. After watching the movie, I contemplated on myself nga, what if kaya I will apply that big aha moment came into my senses nga what if ako kaning i-apply sa akong oral recitation that will happen the next day. Og sir, unsa ba ang pamaagi sa pagkandak ani nga oral recitation online? Ang pamaagi ani, ako pang gipakita sa ila ang trailer sa Bird Box kay I suppose dili manggutan sa akong estudyante nakakita sa movie. And this is our oral recitation for the Philippine Professional Standards for Teachers Bird Box edition. Under no circumstance are you allowed to take off your blindfold. So that would be the same mechanics to our recitation for this afternoon. So that's it. And then I asked them random questions to random students. And then after nila matubag, of course, they are graded and successfully they actually passed. And they have very brilliant answers in our recitation. Og sir, kamusta po ang imong dagan sa maong oral recitation? Pasado ba, sir, ang tanang students nimo? Congratulations. No, as your instructor in this course, I am very happy knowing that most, if not all of you, were able to comprehend, were able to understand, were able to familiarize all the domains and strands of the PPSD. Most of them actually got perfect scores. Like, kita nimo ba nga, ay, pag inani day ang stimulus nga ihatag nimo sa estudyante, the more eager siya to answer questions kay makita maguniya nga independent siya that time, blindfolded, wala siya makita, only madungog niya ako lang voice, and then siguro siya kauban sa balay nga mga mapangutan-an, if naman siya mapangutan-an,
lisod para sa iya ha kay makita man jud nako sa screen. So of course makita nato dito ba nga reliable ang scores nila, and of course students were very honest with their answers. Sir, ma-recommend ba ninyo nga strategy para ma-assure po no sa ubang teachers nga no cheating jud ang mahitabo during sa online class nila? That's cheating is really prevalent no in this time of online classes. So to do away with that, as teachers, we have to trigger our creative minds, our innovativeness, kay we are expected to excel in the field of education. Sir, as a teacher, unsa ba ka-importante nga mag-take og extra mile ingon man mag-explore og other means para mahimong exciting ang online class? So I believe that ang online learning, it really depends on teachers. Kay the students now are depending on our strategies, our methods. In short, they are rooting and banking for us. So teachers in this time of pandemic, we have to exhibit the 3 I's. So gaina pa na karon lang nako pud ni nahunahunaan 3 I's. Una nga I is for us to innovate. So kung unsa ang naa sa una, what can we do to at least give a twist, tagaan na to lasta ang isa ka putahe. Another is to invent. So, kung wala ni siya nabuhat sa una, why don't we do this now? And the third I is to inspire. We have to inspire our students nga online learning, pandemic learning is not a joke. We are serious about our job. We are serious about our goal for them, and that is for them to learn despite all these adversities in life. And kudos, sir, sa imuha for making your class more fun and exciting. Thank you so much, Sir Kerwin, for making time with us this morning. Ug amping always, sir. Thank you. Maayong buntag mga kapuso sa Mindanao. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! May buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk kadong buntaga atong makauban ang mubida sa GMA Afternoon Prime na babawiin ko ang lahat walay lain pa kundi si kapusang Pauline Mendoza. May buntag Pauline and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Hello! Maayong buntag sa inyong lahat. I'm doing good. Ngayon medyo busy lang kasi sinasabayan ng school ang taping, so I'm doing online studies. Before ka ba bumalik sa tapings, Pauline, how did you make the most out of your free time at home? Talagang sinulat ko na yung pwede kong gawin na bakasyon. I mean, I spend my time with my family before going to taping before. And yun, sa friends ko, so nagla-launch lang kami sabay-sabay since kasi ang taping namin ng babawin ko ang lahat is 1 month. So talagang spinen ko na talaga yung time ko with my family and my dogs. And kanina, Pauline, na pinagsasabay mo ang pag-aartista sa pag-aaral. What course are you taking up right now? Well, I'm taking up interior designing and I can say na it's not really easy na pagsabayan yung studies and at the same time me being an actress. But whenever I have free time naman, dun ko talaga sinisingit yung studies ko. And yung mga professors ko naman, they're very understanding and actually very supportive din sila. And sinasabi nila sa akin na papanoorin nila yung show ko. So that's what I'm very proud of also. Pwede mo ba kami kwentuhan din, Pauline, sa very first taping mo? Taping day mo kasama ang mga ibang cast naman na babawiin ko ang lahat. Yung first day namin, alam nyo talagang masasabi ko, hindi siya madali. Talagang nahirapan kaming mag-adjust lahat kami. Kasi syempre, nasanay kami ng merong assistant. Pero due this pandemic natin, so nawalan kami ng mga assistants. So kanya-kanya talaga. How about Direct Jules Catanyag naman, Pauline, and working with big stars like Miss Carmina Villaruel and John Estrada? Kumusta? Working with Direct Jules, it's my second time to work with him actually kasi naka-work ko na siya before sa Kambal Karibal. And I can say na sobrang professional ni Direct Jules. And also my co-actors like Mama Carmina, Kuya John, Ate Tanya Gomez, Kuya Gio Alvarez, sila Lizelle, sila Dave, and everyone else.
very professional silang lahat. Yung mga eksena ko talaga, sobrang mabibigat siya. Hindi talaga siya madali kasi puro iyakan. So, kailangan mabigat yung malalabas kong emotions. Pero hindi ako nahirapan dahil grabe mag-give ng motivation sila. Ngayong araw na ito, mapapanood na namin finally ang Babawiin Ko Ang Lahat. Please, Pauline, invite all our Kapuso viewers. Hello everyone, mga kapuso sa Mindanao, si Pauline Mendoza po to. At sana po suportahan at panoorin niyo po ang Babawiin Ko Ang Lahat. Mamaya na po yan, mamayang hapon. Thank you so much po. God bless. Nagantayang salamat, Pauline. Thank you. And that was Kapusong Pauline Mendoza. Tutok lang mga kapuso kay Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, usa ang mga karpintero sa mga labing importante nga trabaho nga anaa sa atong katilingban. Labi pa kung wala sila, dili matukod ang atong mga panimalay, ingon man mga estruktura nga makita nato bisan asa. Busa karong buntaga atong sayron ug kamustahon ang kinabuhi sa usa ka karpintero. Atong makauban si Sir Edward Horilia. Sir Edward, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang. May buntag po sa inyo. Sir, unang-una, pila nakakatuig nga karpentero ug paunsa ka nakatuon o nagsugod niini? Ako nagtrabaho siguro mga sobra na gid siya mga 20 ka tuig. Nga nakuha ra po siya nako nga trabaho sa klinikan sa akong papa. Kaya akong papa porman po nga nakaawat na lang bugog trabaho. Sir, unsa ba ang nagtulak kanimo nga mosulod aning nga klase sa trabaho? Siguro sa kuan nang kakulangon siguro sa pag-eskwela, wala na kahuman. Tapos sa among kadaghanon po sa among igsuon, napugos na siya og trabaho sa construction. Wala may lain gid masudlan. Pareha sa among gamay ra gid pag eskulahan. Sa imuhang pagsugod, unsa ba ang mga kalisdanan nga imuhang naagian, sir? Kuan siguro gikan sa pagsugod sa trabaho. Sa kabugat sa mga trabaho bitang alagyo. Wala pagi kay experience sa trabaho. Mao tinga akong una gid siguro na lisod sa trabaho. Unsa pod ba ang sagad nga mga proyekto ang imuhang ginahimo? Mga balay, residential, komersyal. Sir, unsa ba ang dagan sa imuhang pagtrabaho? Aduna ba kini kontrata o magdepende ra sab? Duha man ka klase sa among pagtatrabaho sa tawag nila pakyawan. Dito siya tag-iya sa amo lugar sa Buton pro sayunan gyud sa among trabaho may engineer inadlawan na gyud siya. Pila sab ang imuhang average nga income, sir, sa matag trabaho nimo? Parehas ng sa adlawan pinakamubo kaya na 700 tapos kung sa pakyawan nakadepende gyapon sa pila ka adlaw mahuman ang kontrata. Sa imuhang opinion, sir, isip karpentero, imuhang tan-aw, lisod ba ang trabaho nga imuhang gisudlan? Depende siguro sa pagpiling kamot. Kay bisag asa ng trabaho, o hindi ka maning kamot, siyempre maglisod ka. Pero sa among nga panday, nakadepende gyapon sa mga kanaamong gitrabahuan ba. Kung may ka mo dalawang customer, di po ka mawala ng trabaho. Sir, kinsa o unsa ang gahatag kanimo og kusog aron mo padayon sa pagpaningkamot? Una siguro, pamilya. Mga bata. Sa ilang future na pag-eskwela. No? Unsa pod ba imuhang ginaisip, sir, aron dili ka mawad-an og paglaom og kusog? Ang kuwan siguro, siyempre siguro gyapon sa pamilya gyapon nga dili sila magutman, maka-eskwela sila tarong, maka-bistihan, makakaon, sila una nga priority. Sir, karon nga adunay pandemya, kamusta ang dagan sa imuhang kitaan? Karon lisod yun. Tungkol kadaghan sa mga pamundos karon halos di ka pa trabaho. Hadlok siguro takdan. Lasi, Sir Edward, imuhang mensahe sa mga susama nimo nga karpentero nga magpadayon lang sa kinabuhi. Ayaw lang, siguro sa mga kauban ako sa trabaho, sa construction, ay lang pawalag paglaom. Mahuman na siguro ng pandemya,
nakakita rin akong trabaho daghan. Daghang kayong salamat Sir Edward sa imong oras nga gihatag sa At Home mo GMA Regional TV ug amping pirmi sir. Salamat po sa inyong pag-interview. Paghatag niyo oportunidad sa ako nga makahatag po sa akong experience sa trabaho. Daghang po kayo salamat. Say aron mas mahimong exciting ang klase ni Sir Kerwin Membrado, nagpasiug na kini og bag-ong gimmick sa oral recitation. Sa mga humaagi, mas maka-interes ang mga estudyante sa distance learning. Samtang Jill, sa 7 ka tuig ni Edward Horilia sa Cagayan de Oro City, dakong tabang gayod ang iyang trabaho isip usa ka karpentero aron mapaskwela ang iyang mga anak. Sayang mga kapuso, atong atangan unyang hapon sa GMA Afternoon Prime ang pilot episode sa Babawiin Ko Ang Lahat. Kauban si Kapusong Pauline Mendoza. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Jimmy Durante nga be nice to people on the way up because you may meet them on the way down. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.